kini real talk niya. Kabalo ba ka? Nga ang una nga mga tao nga dili mo suporta sa imuha, sila tong mga tao nga kaila pa nimo, mga kaliwat nimo. So wala ka kabaloon sa mga rason nila. Mahadlok ba sila malabuhan nimo or mahadlok ba sila nga makita ka nga moasenso? Subo nga realidad. Nga instead nga suportahan ka, dili na hinuon. Maong swerte ka kung sa imuhang pagkabuot sa imong mga pangandoy karon, nakasuporta sa imuha ang imong mga kaila, imong mga amigo ug amiga, ang imong mga parente, ang imong mga minahal sa kinabuhi. Swerte ka. Pero kasagaran karon, di gyud mo suporta. Kay lagi mahadlok sila. Mao nay realidad sa kinabuhi. Maong ikaw gisuportahan man ka o wala, padayon. Kay ang realidad sa kinabuhi, ang tinuod nga mosuporta sa imuha, wa kakaila kadtong mga laing tao. Samot na karon sa social media, ang tinuod nga mosuporta sa imuha kadtong mga tao nga di ka kaila. Swerte na lang kung naapay tig-react diya sa imong video nga suod nimo nga kaila, parente nimo, kapamilya nimo. Swerte na lang kayo ka. Maong bisag wa ka suportahin nila, padayon. Mayong adlaw.